Anyo di has come. Happy Sunday everyone. Nandito kami sa playground sa mga bata. Yan, pumasok kami dito. Libre lang dito po. Pumasok kung pwede. Kung gusto mo maglalaro yung mga anak mo. Ayaw na, og. Yan, enjoy sila. O, yan, si Nathan at saka si Natasha. Where are you going, Nathan? Kuya Nathan? Hi, Pearl. Enjoy ka, Pearl. Pearl. Nag-iisa ka ra diha, Pearl. Nilakaw si Kuya. Nilakaw din si Kuya. Bibiyaan ka ni Kuya. To naglain si Kuya sa iya ha. Asa ra to? Ara to imong Kuya. Natora si Kuya o nagdagandagan. Kuya Nathan, dahan-dahan ra kay makuan ka. Kuya Nathan, dili magdagan. Nanatindog, bibi. Dili mag-isa na, be. Sit down lang, be. Sit down. Smile, Pearl. 1, 2, 3. Kuya Nathan, dili magdagan, Kuya Nathan. Hi. Hello. I'm pretty happy, Pearl. Goodbye. Ali sa lahi. Smile. 1, 2, 3. Yan. Si Kuya Nathan yun. Nagandagan na. Enjoy na kayo. Hinay ha. Nice. Kuya Nathan, hinay. Ay, sa kajut lang, be. Taga na, Pearl. Again, be, again. Again ka. Si Pearl, pwede si Pearl. Yeah. Gisipa man ko nimo. Ha? Hinay ra, hinay. Di pa man. Oh, sige na. Sige, sige. Ngeng. Sige, sige. Sige, release. Yeah. Ha? Adapet. Ay, dili. Taas kayo na diha, anak ko. Pearl, taas kayo na diha, Pearl. Wala mo na, Bi. Gisradaan na, Bi. Gisradaan na din na diha kay kuan. Siguro nahulog diha. Ali na. Ali na. Dili gisradaan na kay nasiguro na kuan dari. Nasiguro kuan man gyud liko-liko man gyud no. Delikado sa mga bata gyud. Delikado sa bata nimo ko. Lahos. Tanaw ta. Ano landscape? Gusto mo ka? Abi sila. Ay. Ato lang. Ali diri, Pearl. Nathan. Hindi lang sa kataas ba? Nathan. Hindi mo sa kataas ba? Yeah. Hala? Okay, Pearl. Si Pearl? Hawiri siya na. Masa dapit siya. Mawalay kontra. Eh. Manita yun. Nadla. Remove na nabi ka, wala na init.
hinay. Careful. Asa ka, Pearl? Asa ka, Pearl? Pearl, asa ka, Pearl? Dere, Pearl, oh. Pearl. Pearl. Dere, Pearl. Gingi. Kabalo na siya dahil. Kabalo na siya. Dili lang sa Piokoyo. Nathan. Come. Pog. Bibi. Balik mo. Enjoy kay sila kung mga anak. Aros bin ani biyo? Rena. Plastic man sad siya dahil hindi mo siya scam. Bi, terus. Kamu lo ba deh? Kapalo kay. Kapalo ka naman ah. Sige, lang ka. Rena. Pasara natin lo, pasara na. Ana. Sige, lang ka. Magulat na nila ni ate Jana. Ana? Apan? Pearl, Kuya Nitan, dili magdagan para dili matumba ha. Kuya Nitan, dili magdagan para dili matumba. Awak kay. Nakipak si ako. Tuntan. Tuntan ma. Kuya Nitan, dili magbuad-buad sa init. Ali dili, come here. Kuya, ali dili kuya, kainit ka diha. Pearl. Hinay-hinay lang Nitan ha, anak, kay basin kuan ka dus mo. And the sky is blue and white. Wait lang. Ako. Atura. Atura. Kara. Atura pa. Okay, thank you. Bye.